So guys, nami karon sa dagat guys, kaya magdapo-dapo mi. Maubo mi vlog kini mga tao. Pero nami sa dagat na. Ikaw na sa bana sunset. Mga kina to sa sea. Dagat. Ang na pod migdapaw-dapaw. Pagkahunas oh. Karon ko kabalik ko gingon. Grabe kahunas. Dili na lang ta dapo-dapo guys. Dapo-dapaw tayo. Ara ang swimming pool na mo. Guys, tuyom of sea joke. Itong calling sea joke. Dira, bye-bye. Kita patakon sa imajo dire. Ay nga ni manguha ko ano, dapaw to duha mo na awan. Sana galingan ni nakabantay mo na ha. Nagtapok ka bato dire ni bunbon. Mo na bay sa padapaw. Dire nyo ko uton. E padong yung kamot diri sa bato. Nagtapok. Ako hamog to padapaw. Nawa. Oy, wala may nabudyo. Ngito taglain. So magkalap. Di kali mga sea joke. Di apoy. Bakay. Tapay sudlab. Ni sea joke sud. Nason. So na pala sud guys. Nami ra sa kilawon. Para man usa. Daghan pa na ngaunta. Moram to usa. We'll just leave it alone. Leave me alone. Dapag lagi. Azug duol diha. Palitan na ugo. Tutorial pa kon sa pagkagdapaw. Oy sud. Nako ito dapaw guys. Dapag. Dapag na no. Dapag. Ngare. Kuanan ato itrayan og kuan la bato. Mga ano banig kuan sila? Mga ano corals. No, man ay makaguba sa mga corals kay panganon ani. Try. Guys. Mo ni i-try. To kani. Teka. Kung kaon ba? Di mo na mukaon. Di mo ba? Di ka mukaon. Di mo na. Hina ka. Yan yung buko-buko man to yung magikuha. Di man to itang baba. Far pagkasuta na kakuhag dapaw-dapaw. Ay starfish. Yehey. Ay sorry. Yung starfish dahil din na pwede na to. Halsahon igawa sa dagat kay kanang dili sila makaginhawa. Sa kadali ra. Guys, lahila mo ni lahila kanay. Mo blend just bato kay may ano. Pero kani si jaman ni. Pwede ni mulutuon kanon. Kuan na gisahon. Atong tanaw sa soda nga bato. Be. Oh my god. Kinason. Hala kumusta makalakot. I can't handle that. Napay another creature diri sa dagat. Mau unlock ra ba na siya? Butang nga gamay bato. Unlock kay para sa view. Ay di siya mo unlock. Mga suwaki dira lang. Wa may suwaki diha. Sana mga ingon na kay suwaki man. Kamusta mo kalab? Napot si Jalab. Lab. Psst, tira. Linta sa dagat. Ha? Diba? Ito try na ba ni suot pada pau. Wah. Ano mo di mo kakuha na pada pau, di mo may kamang manguha. Balay na pada pau. Nakakuha na ka? Pa. Ha? Apa? Ako ha pero na ko tutorial sa pagkuha. Uy, sinan na daw. Okay, do manggihapon eh. Kani. Manggihapon. Kani, sinan na. Dito eh. May, manggihapon. Let's try this usig na. Manggihapon. No, man na boy, man kuha lang tag si Joke. Si Joke na lang ato i-try kay di ba? Makaon mo na. Kaon ja pero murag bunbun. Murag kag ikaw bunbun. Dali na, get one. Get one and pass. Get one and pass. Ah, puning bakay-bakay.